Love one another as I have loved you. Do this in remembrance of me. O diha sa pagigong manlinig, malipayon kita nga mo alagat nga po sa usap-usap. Dili kayo nato kalimtan ang gugma ni Jesus nga iyang ipadagat diha kanato o kini nga gugma magkita usab diha sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi sa usap-usap. Kaya ang pag-alagad na may guma, malipay. Ang pagpaglihan, ang bintana sa atong mga kasing-kasing. Aron, ang kinabuhi, mapausanon, kinabuhi, makinabawon, kinabuhi, matinumanon, o kinabuhi, mahigugmaon, maoy, buhay sa atong mga kini. Kay maputi ang sugo sa atong dito. Ang turong himuon, uban ang pagpamanando, aron imong batiyo ang kalipay na mo alagat ka nato